Mga minahal kong mga kaigsunan, ini mga takna ating isgutan ang pulong ni Kristo Jesus nga gikan kayo siya mga baba sa Mateo 7:21 sa 20 hangtod sa 23. Matud pa niya, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I prophesy or profess unto them, I never knew you. Depart from me, you that work iniquity. Igsoon, kini nga mensahe sa pulong sa Ginoo makapahinuklog og dako kay labi na gyud niya adto mga tawo nga adunay pag-ilas sa Dios, adunay kahibalo mahitungod sa buluhaton sa Ginoo, labi na sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tungod kay gitin-aw gikan gayud sa baba ni Jesus nga adunay mga tawo unya sa kulayang mga adlaw nga moatubang sila sa Dios, nga moangkon sa ilahang kaluwasan nga mosulod sa gingharian sa langit apan dili sila makasulod igsoon tungod kay Jesus mismo ang nibabag, ang nipugong og ni badlong ngadto kanila nga matod pa niya, depart from me, pahawa kamo kanako. Igsoon sa mahinungdan nga nung nagisalikway o gipapahawa man sila ni Jesus sa iyang atubangan, inay nga mosulod ngadto sa iyang gingharian ngito sa kalangitan uban sa mga manula sa mga pagdayeg pagmangalagad sa Dios sa pagsimba sa Dios, wala inon sa makasulod sa gingharian sa langit. Igsoon, ang akong pangutanan ning takna igsoon, may atong angay pamalandungan ug angay atong tubagon. Ang pangutana mao unsa may hinungdan nga si Jesus miani og nagpakamatay og nagbitay dito sa ibabaw sa cross. Tubaga igsoon naman pangutana, ato kini tubangon. Igsoon atong angay may bawaan nga hinungdan ngano si Jesus nagpalansang dito sa cross mao ang sala. Igsoon ang isyu dinhi igsoon dili ang ani imong gipanugilon, ang imong gipangwali, ang imong gipangbuhat. Ang isyu dinhi igsoon is mao ang sala sa kinabuhi sa tao. Ang hinungdan ngano si Jesus mingsalikway nining mga tawhana mato pa na sa katapos sa mga pulong, they that work iniquity. Sa laing translation, sila nga nagbubuhat og mga dautan, mga evil doers. Igsoon, si Jesus wala siya mahimot sa mga taong magpropesiya lamang, sa mga taong muangkon lamang o adunay pagkumpisa lamang. Dapat kuyugan kini sa iyahang mga buhat. Matupan ni Jesus nga ang makasulod sa gingharian sa langit kadtong, but he that doeth the will of my Father, the will, he that doeth, siya nga nagbuhat gayod sa pulong sa Ginoo, di lamang nagapaminaw ug nagasulti ug nagapronounce sa pulong sa Dios apan kadtong na nagkinabuhi sa paglikay sa sala igsoon, paghinulsol sa ilahang mga sala. Igsoon ang isu dinhi, imo bang ginulsolan ang imong mga sala ug atong mga sala? Kay basig nagsigit at padayon og paggunit sa pulong sa Dios, pagwali sa pulong sa Dios apan nato talikod sa atong mga sala igsoon. Mao nga sa katapusan mga adlaw sa Jesus mingon, pahawa kamo tungod kay wa ako kaila kaninyo. So unsang paaging wa tadawatag iili sa Dios igsoon, ang sala mo'y nakapahimulag kanato sa Dios igsoon, mo'y nakapatalikod nato sa atuang buhi nga Dios. Sa Jesus nagsulti bisan pa sa iyang pagministeryo sa iyang panahon, matud pa Lucas 13 versikulo 5, matud pa niya, but except you repent. Ang hinungdan igsoon ngano ang tawo malaglag tungod kay wa siya maghinulsol sa iyang mga kasalanan ug mga sala na buhat. Si Jesus nagsulting aduna gayoy kalaglagan sa mga taong maghinulsol sa salagson. Ang taong nalaglag dili tungod sa iyang pag-claims, dili tungod sa iyang doktrina, dili tungod sa iyang theology, kundi ang question is kung ato bang ginulsulan ng atong mga kasalanan na tubangan sa Dios, kay si Kristo namatay sa cross tungod sa mga sala nga iyang gibayaran para sa ato, apan kung dili nato kini hinulsulan igsoon mo kani ninungdan nga sa Jesus ningon, except you repent. Hangtod nga kamo dili maghinulsol sa inyong mga laglag gayud kamong tanan. Di ba nato ni pamalandungan igsoon ang kaduhang Chronicles 7:14, si Jesus mismo ang Ginoo mismo nagsulti mahitungod sa iyang katawhan, if my people, alang ngadto mga katawhan sa Dios nga nagtawag kaniya, giilang nga katawhan sa Dios which are called by my name, nga nagtawag sa akong pangalan, shall humble themselves. Unsa may angay natong ipaubos igsoon sa atong kaugalingon, and pray, unsa may angay natong iampo, and seek my face, unsa may angay natong pangitawon siyang naong, if my people,
which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. Igsoon, ang pulo siya nagsulti. Siya mismo nagsulti nga turn from their wicked ways. Kinahanglan ang katawan sa Ginoo mo nalikod sa iyang mga kasalanan ug pagkadautan. Yun kay siya ang pagigsoon, makakaplag siya kaluwasan ug kasulod sa gingarihan sa langit. Ug dawaton siya ni Jesus sa kalayang mga adlaw. Igsoon, bisan pag ikaw katawhan sa Dios ug dili ikaw maginulsol sa imong pagkadautan ug sa imong mga sala, sa mausag gihapon sa Jesus musulti, base sa Mateo 7:21 igsoon nga pahawa kamo, palayo kamo tungod wa ko makaila kaninyo mga dautan ng mga tao, inventors of evil, mga doers of iniquity, workers of iniquity. Igsoon, panahon na nga ang mga katawan sa Dios angay gayud mamalandong nga kita igsoon gitawag sa Dios sa pagpahigaw sa atong mga kaugalingong gikan sa mga kasalanan kay bisan pagkatawhan kita sa Dios maingon ikaw nga siguro na ikaw kung wala ikaw igsoon mubiya sa imong sala human ka maila kang Kristo Jesus nga imong Ginoo manuluwas human ka maila kaniya igsoon nga Ginoo sa imong kinayapan magpadayon ka sa imong pagpakasala ibang usapan na igsoon kinahanglan maginulso mubiya ka sa umuundang ka sa imong pagpakasala igsoon. Sa unang Juan 2:4 sa gihapon si Jesus nagsulti, he that saith o si Juan nagsulti, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Sikson, ang gingon din ang tinuod lamang igsoon nga Kristohanon ug makasulod sa gingarihan sa lain, alang nga itong nagpadayon, pagbarog, naggunit, nagpupot, ug nagkinabuhi sa pulong, ug sa mando sa pulong ni Jesus. Kung ato kining isalikwa igsoon ang paggunit ug pagkinabuhi sa pulong sa Dios, nahimo ikawng bakakon igsoon. Kaya igsoon nining takna panahon nga angan tumanandungan kini sumala sa gingon sa pulong sa Ginoo. Sa John chapter 10 verse 27, si Jesus mismo na misulti, in sa my sheep hear my voice. Ang akong mga karnero maminaw sa akong mga sa tingog. Hear my voice. Igsoon, ayaw sugid nga ikaw katawhan sa Dios, tao sa Dios, alagad sa Dios, anak sa Ginoo, ug unya wa maminaw sa pulong ni Jesus. Igsoon ang pulong sino nagpadayon sa pagsulti. And I know them and they follow me. Nasayod ako kanila. Ug ang nindot direksyon ang tinuod nga katawan sa Dios, ang mga tao nga sa Dios is musunod sila kang Kristo Jesus. They follow Christ. Igsoon usahay ang mga katawan sa Dios na nasayop igsoon they were trained to be leaders but not good followers of our Lord Jesus Christ. Igsoon, we need to follow the Lord. Dili kay kita mahimong mangulo sa Ginoo. Kita ang musunod sa Dios. Hallelujah. So igsoon ninintak na atong paminaw ng pulong ni Jesus ug kung ato siyang sundon dili ta mag-una sa Dios ug dili ta mo gamit sa pulong ni Kristo Jesus ug sa ngalan ni Jesus nga wala mo sunod kaniya ug mahiminaw siya mga tingog. Igsoon ang Hebrehanon 10:26-27 nagsulti sa gihapon, for if we sin willfully after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Igsoon, ang gingon din humantang na sayod sa kamatuoran no gunya nagpadayon sa atong pagpakasala. Sin willfully kini nga paagi igsoon mo niya ipaabot sa Dios ang iyang kasukog kaligud-gud sa mga taong na nagpakaila kaniya nagmingkumpisal sa siyang pangalan gigamit sa pangalan igsoon apan nagpadayon sa ilang pagpakasala. Matod pa sa pulong sa Ginoo Hebrehanon 10:26 nga ang kasuko sa Dios mulaglag sa mga taong wa nagkinabuhi nga balaan ug matarong sa iyang atubangan. Igsoon panahon na nga kitang tanan maghinulsol sa ato ang mga sala tungod kay Jesus hapit na mobalik. Igsoon ang isa din nga malaglang ang tao sa kalay sa impierno ug gisalikoy sa Dios katapos ng mga adlaw mo ang sala igsoon hinungdan nga sa Jesus namatay ibabaw sa cross tungod sa atong mga kasalanan. Mga kita igsoon magpahigawa sa atong mga kasalanan ug maghinulsol sa atong mga sala. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo igsoon samtang ato kining pamalandungan ug nugtukan sa atong mga kinabuhi tungod kang Dios nagtuwag kanato ngadto sa pagkabalaan dili ngadto sa atong pagkadautan ug pagkinabuhi sa sala. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo tanan. God bless you.